Mga patayng lawas sa upat ka mga overseas Filipino workers nga namatay sa sunog sa Iraq miabot na kagahapon sa Davao City. Matod ni Overseas Workers Welfare Administration Davao Case Officer Carmelo Ilaya nga ang mga lawas gihatod sa managlahing flights sa sayong buntag kagahapon. Ang mga namatay giilang si Jaisel Chang taga Matina, Laura Del Arojado taga Tibungco, Irene Jade Udasan taga Sasa ug Mabeth Tumampos taga Tigato, Buhangin. Matod ni Ilaya nga ang haya nila ni Chang, Udasan ug Tumampos adto ipahigayon sa St. Peter Funeral Home sa Panakan sud sa usa ka semana. Gawas ni Arojado tungod kay iuli kini sa iyang pamilya. Sila si Udasan, Chang, Arojado ug Tumampos lakip sa 13 ka mga OFWs nga namatay sa sunog sa Capital Hotel sa Kurdistan Region sa Iraq niadtong Pebrero 5. Ang sunog gituohang lihok sa terorismo matod sa Kurdistan government. Ang gobyerno sa Pilipinas daan ang mipapauli dayon sa mga OFWs human niini giisa ang Alert Level 4 sa Iraq.